Nice to go. Nice to go. Report. Report. Ang Department of Agriculture ang nagplano kining hangyoon nga ang paghangyo og lugang nga budget gikan sa Presidential Assistance to Farmers and Fisheries po karon na madugangan ang fuel subsidy program alang sa mga kwalipikadong mga mag-uuma, mga mananagat nga apektado sa nagpadayon nga pagtaas sa presyo ng produktong petrolyo gumikan sa gubat dito sa Middle East. Sa usa ka pulong pambalitaan kagapong adlaw si DA spokesperson Assistant Secretary Arnel Insa namayag nga ang 10 billion pesos nga budget gikan sa PAF na kini makatabang sa mga apektadong mag-uuma o mga mananagat nga makaapas sa nagkataas nga presyo sa produktong petrolyo. Nice to go. Nice to go. Report. Ay nasundon nga balita nanawagan karon si Senador Francis Escudero sa gobyerno o batuman sa bugkos ang balaod batok sa fuel hoarding o profiteering aron maprotektahan ang mga pamilya Pilipino gikan sa mga negosyanteng nagpanikas o pagmaling nga sobra sa presyo sa krudo. Matod pa si Senador Escudero samtang nagpadayon ang tensyon o krisis sa Middle East nga nagdala og kalibog sa presyo sa lana sa kalibutan din. Di lagi dapat tugutan ang mapimusan kini sa mga lokal nga mga negosyante na tingwa og sobra nga kita. Ingon man sa Senador Escudero ang Department of Energy o Department of Trade and Commerce nga nabalikon pa ang ilang monitoring o enforcement batok sa mga pagtipid o fuel aron makataas ang presyo sa merkado. Ito nga kumpanya nga kinahanglan usab nga ang hukom sa koordinasyon sa mga ahensya sa gobyerno sama sa National Bureau of Investigation NBI o Philippine National Police PNP aron balik kini masuta o mapriso ang mga responsable sa illegal nga profiteering. Tumala pa siya doon Escudero ang fuel hoarding o profiteering giisip nga economic sabotage na makadaot sa ekonomiya o makapalisod sa kahimtang sa mga ordinaryong Pilipino, ilang sa mga driver na nanininda sa merkado o mga minimum wage earners, sama sa mga delivery riders o mga commuter news writer. Pagkabot usab ni Senador Escudero ang ubos sa Republic Act 10623 o Price Act nga magkamalatunan ang nakalapas mahimong mahulta gikan sa 5,000 ka pesos hangtod 2 ka milyon pesos o mahimo usab nga piso gikan sa 5 ka tuig hangtod 15 ka tuig. Samtang nga niini gihangyo usab ni Senador Escudero ang publiko nga adikayan ang gitawag og panic buying sa fuel bisan sa mga balitang adunay temporaryong kakulangan sa supply sa pipila ka kasulinahan nitong mayaging weekend. Bakit sa Escudero nga ang panic buying mahimo labang nga makalasabot sa sitwasyon o makahatag og oportunidad sa mga profiteers na mag-abuso sa presyo sa ilahang lana. Siguro usab ni Senador Escudero kinahanglan siguruhon sa gobyerno ang stable nga supply sa petroleum ug ligon nga pagpatuman sa balaod aron mapalitan ang interest sa mga consumer. Nice to go. Nice to go. Report. Report. Nice to go. Nice to go. Report. Report. Dako ang posibilidad nga ma-knockout ni kanhi world champion nito Filipino Flash Donaire si Japanese contender Rico Masuda sa ilang panagharong karong Marso 15 tuig 2026 dito sa Yokohama, Japan alang sa Osaka World Boxing Association Bantamweight Title Eliminator Bout. Mao kini ang panahon sa trainer ni Donaire nga si Gabriel Flores Sr. sa interview sa Osaka National nga pamatawan. Gipasabot ni Donaire nga nagpagdaro ng 40 anyos nga grabe ang iyang kadasig ning awaya diin ang mudaw gilaumang mahatlagan og oportunidad sa pag-challenge ni WBA champion Zia Tsutsumi. Sa tong showbiz balita ang aton usab kini sa Hard Max Street. Kahalumpayan. Ito ang showbiz balita. Duha na lang kagabi matapos